Kuan, apil ta, to ta. Dalasi agaw Marlon gaw. Okay gaw, sige gaw. Samang urasa gaw. Unjang pales. Sani mang urasa? Unjang pales, sige, sige. Sige gaw. Adto tagaw kay naay bagong taga Davao gaw, gwapa damo. Kinsa man na? Oh, apo kuno ni nang pileng. Ay! Sige, sige gaw. Excited sa mo ka. Agaw. Lagay, lagay. Ato ta. Samay sa uwo ni mo gaw puwa. Oh, puwa. Atong Giordano. Sige kay puwa po na ho. Kung ako ragsoy sa Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.